naa na jud. Na jud katigaya season 2. Mao na ni ang inyong pinaka-addicting dili masugo. Pero dili na siya internet hoti kay nanambok na siya gamay. Katig midi mao na ni season 2 sa Katigaran. Mga almost a year pod bago ta nagbalik ani nga kuan na podcast. Anyways, maulawan ako ron guys. And nakita ba ninyo ako ang lugar karon, ako ang background karon. So nanata sa different kuan na lang ni. Nanata sa different era. Pero guys, thank you so much Good Girl Studio. So nako karon sa Good Girl Studio guys. Diri ako nagkatikalan. Kanang kamano ba mo guys nga nag-reach tag 4,000 subscribers sa to ang podcast. Of course, thankful kay Kuana and also nag top 1 ta. Nakatop 1 kong episode last year sa kuan. Tong among episode ni Zik. And then thankful kay ko guys kay abi at first man gud abi gud nako na ay yaga ra man ni kay experiment ra baya jud siya na podcast dating serious ra gyud nya kanang abi gid nako nga dili gid siya mag-work gani kay kisa may maminaw sa ako amo storya nga pagtanaw man sa ako kay yaga-yagaon ra ay at bakit karon anang kuan ba kanang grabe kaayo wala kay ko kapasalamat kay dugay day na wala pa nag season 2 ba so karon adag na gyud ako ang kanang pagka-thankful pagka mapasalamaton at bakit pero basta oy ganahan ko na naaday jud naminaw sa kuha and then nay mag-message ako nga kanang take kanang kani nga episode naka-help jud day siya naka-help siya sa kuha kanang maka-understand na nabutang and all. And also gusto na ko pasalamatan ang mga teachers sa akong school naminaw sila and always jud day sila naga-look forward sa every episode aning podcast nako and ana sila nga kanang wala sila nag-expect ba kanang ingana ko magstorya or na ako kanang mastorya gyud or unsa ba but yeah kanang proud kay ko aning podcast nako nga sa sugod yaga ra siya but eventually naka-think ko nga mag-work jud day siya nako and karon mao ni ang bag-ong season sa Katigaran. Season 2 na ta guys. And mas nindot ni siya na season kay mas daghang episodes, mas daghan tag guests, and kanang mas daghan tag maistoryahan ani nga season kay murag first season gamay kay ato ang giistoryahan and murag gamay ra pud ang episode ba so murag nakulangan si Auntie dito and sa year god na wala ko like sa year nga wala ko unsa ba nag-work aning podcast or nag-podcast kay nagdaghan kaayog nahitabo sa akong life guys. So first ana is official na gyud nga dili na ko ganahan og wolf cut og mulat cut. So makita ninyo kong hair karon very very basic and murag bago ni siya karon sa kuha. Kay sa una dapat akong buhok kay naka-mullet cut, naka-layered ang cut, naka-kuan na cut, basta naa gyud quirk ang ako ang hair karon kay gusto na lang gyud ko mahimong simple dimple poppies. Gusto na lang ko mahimong simple girl. Simple girl. Oh, kanta na pud. Unya, sulod pud guys kay wala ko nakauyab. Pero nakamit ko og mga reasons nganong dili ko dapat magkauyab. Mana siya sa kuang year. And also, ikatulo is nakahuman na gyud ko a year sa school. So padayon na jud ko guys, nag-escol na jud ko guys. Nalima ka ang first na kong kanang pag-record sa podcast kay naghuna-huna ba ko if mo enroll ko or dili. Pero guys, karon na episode nakahuman taon kog sa katuig at bakit? So karon na year very very kuan good jud kayo ko like sa last time nga nag-podcast ko kay man-hater kay ko makuha na ninyo madunggan ra gyud na ninyo sa ako ang mga podcast ako mga episode na, "Ay should pag-uyab-uyab. Ay should pagbuhat ani, ay should pagbuhat ana. Stay single." May ana, sige na mao na kong personality no, stay single ray pirmi iingon. Pero dili bitaw karon kay makasulti jud ko nga redemption redemption arc ano di ay kanang
binabawi, tama ba ang word? Nagbawi ko sa oh, nagbawi ko sa akong self. Mapansin ninyo nga nagdala ko diri og base at bucket. Mao di ako ang award sa pagiging ano, behave. So ang ako ang nalikom sa isa ka tuig guys kay katambok. Sige, amo na akong bagong hobby karon. Mukaon, mag-journal, og isa pod is ang bago di karon na tuig for me kay ganahan akong matcha. So na-hater kay kog matcha. Moingon ko nga, mga matcha lover gyud makasabot sa matcha. Pero ako kay murag makasabot na ko sa mga matcha lover. Gano'n di ay. And also guys, mao po na yung pinaka-exciting. Kapila na una ko nigingon, "Uy, pero kabalo naman siguro ang everyone ani." Nga nag-live na ko alone with my cat named Murphy. And mas nanagan akong tattoo guys. So sa last ninyo makita sa podcast, isa ra jud taon akong tattoo. Maybe ay kaniya siya, si Ponyo. Karon kay 10 nakabuka akong tattoo guys. And ganahan ko na mahimo gyud siya always so kanang icebreaker gani sa conversation. So if nagapangita kag sign nga magpa-tattoo, this is your sign. Ayaw ko magpangita og tattoo nga makita na sa internet. Guys, lain pud kaayo na. Dapat ka lang na ay meaning. Pero bitaw ay kanang excited kay ko ani nga season kay actually nag-prepare gyud ko og mga topics na gusto ra ko iingon. Maybe ang like ang isa ka topic gani kay nag-consult ko sa akong friend ba ako nga, I want to like talk about this certain topic nga gusto na ko i-share sa akong mga audience kay kabalo man ko naminaw gyud mo guys kay makita man sa numbers ay makita gyud na ka na naminaw gyud mo, ana di ay. Kanang but kadugayan kay murag I think nako ba naa na ko kahadlukan na murag mohimo siyang slippery slope gani if I say something ang consequence niya murag ang result niya mahimong negative ingana ba. But anyways ano gyud nako kanang kay 'di ba ana ko gahina nga nag-ingon ba ko gahina naga-start akong journaling. That's a new thing for me. Di ba ko ganahan mosulat, di ba ko ganahan magkuan-kuan pero hala nagsulat jud siya ano di ay. Unya kung mangutana mo guys pila na akong mga notebook nasa mga 52. 52 mid-year pa gani but anyways kanang ginasulat na ko sa journal ang akong mga thoughts ba na mga prompts and all and I think kanang maybe some na akong gipagsulat sa akong journal kaya ako ang i-topic diri sa podcast kay ang ako ang mga prompts pud sa notebook kay mo na is something akong istorya ba but like ginahulat lang gyud nako nga mag-season 2 ang katigaran cause kabalo ko nga magkuan jud kanang ganahan ko nga kuan ba ko queen of oversharing. Queen of oversharing, at bakit? Moto niya sa nawala na ko 'no. Ang bago ra pod karon na year is lagi 'di ba ana ko nga new haircut, the new hobbies, walay kuan and all. Mura gihapon aside sa mga good di ay na mga nahitabo sa kuha nga karon na year, kay naa say mga bad nga nahitabo karon na year sa kuha. And I want to share it with you guys para kana ganing murag wala magud ta ka ng ana na ta ba na ano na di ay tos like kanang feel na ko ang tanan na mamino ani na podcast is like naagoy natay sense of belongingness baka basig nakalimot ta sa tong goal ani nga ang isa sa mga goals ako ang podcast is like mahimo kang relatable ba ay maminaw ka ba and mahimo tama lagi kong gingon mahimo kong relatable sa mga audience nako and sa mga naminaw sa inyo ana ba. So ang mga bad po nahitabo sa ko this year guys is first wait lang, kalimot sa mga bad nahitabo sa kuha this year because di nakalimtan jud nako ang mga bad na nahitabo sa kuha this year. Recall na 'to. Feel nako dili nako sa kuwang prime, like ma-feel nako ba nga wala na ako sa akong prime kay the first time nga na gi-record ako kaning katikaran ba kaning podcast ba kay prime jud nako 'to gwapa kay ko last year guys sa podcast. Dili na need og heavy makeup karon kay need sa heavy makeup. And also kanang
dili kay ko makastorya na kaayo. Like what I mean is kanang di ko kanang dili ko ka storya straight sa isa ka butang. Naa pa siya mga makalimot na ko, dali na kay ko makalimot. So bear with me lang if yun na ang mahitabo. Sa editor di ay ani sa editor. Sorry lang yun kayo sometimes if di na ko mo recall og topic balik. Anyways, nya kuan na pud ko guys kanang insecure na ko. Karon dili ako kanang something nga internet hati na ako'y mga gina-reconsider, ako'y gina always gina-think nga kanang murag episode sa first season ni Kobe ba. Feel na ko if mobalik ko og podcast gud gani, like kani nga podcast sa season 2, feel na ko kay dili na kay ko maka-explain og tarong or dili na kay ko makasulti og like kanang di na ako kastorya og tarong sa mga topics na gusto nako i-istorya arin as na episode. Pause ra kay nana. Thank you. Pause ra kay naimat siya. Shout out sa Wave Cafe. Ganahan kay kuha na ilang matcha. O katong coconut nila something. Ako ganahan kay kuha po. Kapag karon matcha sa mo na ni akong pangduha ka matcha karon na adlaw. Bitaw nakalimot na kung sa yung mga bad nga nahitabo sa kuha na year kas gina-try gyud nako nga dili jud i-recall ang mga bad na happenings nako this year but luckily ana di oy kay kanang dili man noon kayo kota kanang na mabuang nako kanang nalay mahitabo nga maka-ship lang gyud sa maka-alter og maka-ship makabag-o unsa pa nasa ko ang perspective sa life and ang mao lagi ang isa dito is di na ako katarong og storya. Para na nag-podcast pa ko og kalimtanon ako. But yeah, naapoy maong excited pod nga season kay na yung mga bag-o na mga guests and napoy mga favorite ninyo na guests nga nibalik pod. But kanina season kay serious na ni siya. Serious mode na ni siya kay kung dili na ay dili gud na serious mode pud kayo na kanang naji kuan jud kanang istoryahan nga dapat serious na jud dili na siya random na naa na jud ni istoryahan cause like 'di ba naa na jud padulngan cause 'di ba last podcast kay kanang kung unsa ra inyong gusto i-topic ani ngana kay experiment lang ba or karon kay naa na jud ko'y maistoryahan and naa po'y mga guest nga gusto makigstorya nako and gusto mo ko makigstorya na lain pod ug mag-podcast mi di mi magstorya magtinutokay ra mi lain pod. So mao na siya guys and kani nga season kay lagi kani nga season kay exciting dili guys kani nga season kay excited ko ani for you. For you di ay ako ray ma-excite sa inyo so more siyang second hand excitement. Ano sila? Second hand excitement nga kanang ako pa ang ma-excite para sa inyo. Pero kabalo ko pag kani amo ni siyang gi-record mo siya July pero ma-post siya October. So mo na siya guys. So looking back, di ay so magstorya ko balik sa first season. Season 2 pero storyahan kay season 1. Kanang gusto lang ako storyahan ang pinaka-favorite na ko na episode sa season 1 which is ang episode 6. Kani wala kay nako ni siya na istorya sa tanang tao bar wala kay nako ni siya na explain gud gani after sa podcast kay murag manano tanan wala ta naka-geek about it wala ta hala kanang wala ta kanang nay forum ba nga hala kanang ingana favorite nako ning part pero ang pinaka-favorite nako didto sa season 1 kay ang episode 6 gyud kay kani siya nga episode mo ni siya nga kanang after sa akong birthday na nag-thank you gyud ko because kanang heartwarming man gud siya na episode kay more nag-look back pod ko nag-thank you ko sa tanang tao nga nag-stick sa ako throughout that year 2024 man to nya unsa na ron 2025 kay ang year ato 2024 and then kato siya na episode if wala pa kakakita
it's just me being thankful gyud sa tanang tao nga nag-stick with me, 'cause like ni-explain po ko dito nga insecure ay kana ang isa sa akong mga insecurity is having friends gyud. Maglisod ba ko og kanang sa una maglisod ko maka-earn, ay di ba siya earn not word na kanang magka-friends. Magka-gain og friends ba kay lagi kanang lisudan ko makighalubilo sa una bahin kato na siya na episode kay thankful ko kay sa akong birthday nakita gyud nako kung unsa ka supportive and unsa ka kanang nag-stick jud sa ko ang tanang tao nga na-meet nako ba nga na-realize nako nga I'm a great person kay naka-friends na ko. Wow! Great person! And guess what? Naa pa sila ron sa kuha. Wala jud sila nawala. Maybe isa. But maybe isa, but wala jud sila nawala sa kuha. Mas nag-grow fonder. Tama ba? Ang amuang kuan kanang ang connection ana di ay. Yeah, no. Oh, real friends na gyud and kanang mo to siya ang pinaka-body pod nako nga look. Kay orange akong hair and then naka-vest and unsa ba, basta gwapa kay kuha to nadlaw kay grabe. Grabe ka kuan kayo ka self-centered kay pati makeup, pati naong nakuha to nadlaw kay ma-remember nako. And ang akong nagunita na to kay Coffee Beans. So, yeah, moto moto akong first at moto ko na top 1 di ay top 1 episode. Ang second pod is with Kobe. 'Cause nagstorya jud mi ni Kobe. At first kay na-feel nako ba nga kanang, hala di basig dili ni kastorya gid si Kobe nako ba basig maulaw ni siya ano siya ma-conscious siya nga nay nagtanaw sa mo si Sir Chance, nagtanaw sa mong kilid si Dean, ay dili dito si Jackie. Oh, kanang nay nagtanaw sa mo mga at least 3 people ba nya nya kuan kay siya dira, kanang murag pressured murag at first kay na-pressure daw siya kung unsay iyang iingon ba kay ang kuan mo gyud daw to is ako ayo susultiha ang title nga imposter syndrome ato istoryahon. Sana ko nga kabalo ka ko lately na ako'y ngani ngana tapos nag-ano siya kabalo ko si pangalan na, ana ko sa akong ay usa ko murag first 3 minutes pa man nato ni murag catch up sa siguro nga na hello ko belo ay per ganahan ikaw ato na episode kay abi gyud nako nga mag-take 2 mi ato kay kuan baya kayo si Kobe ato na murag nakulbaan pa siya gamay, it's his first time pod and kanang ako'y sige kakakatuben murag nakulbahan ko basig na-overwhelm siya nga sige ra kog storya but kato kong ganahan jud kay naa gyud mi na-sharean like naa jud mi like common na experience ta's naa jud mi na like na-explain gyud namo siyang tama, nasabtan jud namo ang topic og taman, and kuan pod to kanang murag spunti-spunti ra to ba like niabot ra siya then start na ta na mo tay murag pinaka-dali but pinaka-cool ba sa sugod. Ang third oo, and mo tay pinaka-highest views jud sa YouTube pati akong lula balik-balikod tong tan-aw. Amot akong lula, wala kabalo if akong lula kasabot sa concept of podcast basta kay makita gyud niya iyang apo nga nag-video og nasa YouTube, makita ra man siya nga yes, may apo. Sige jud to niya balik-balikon nagtanaw jud to siya kay murag giingnan guro siya sa akong igagaw or na-discover ra niya sa akong page nga hala na siya'y video. Ang third kay katong na-top 1 na mo na episode which is kay Zik ug kay Jayat. Nya ang amuha gyud ato is at first ako ang gi-think ba unsa may nindot i-topic with them cause like grabe nila ka-random and abi man gud ako ba nga dili sila maistoryahan og like seryoso ba but off cam guys nindot kay sila mohatag og input sa isa ka butang if mag-start mo talk no kanang lahi ra jud sila if istoryahan nimo sila tarong kato ra gyud is natungnan ra gyud na random ba kay kanang nasugdan na siya gara. Nasugdan siya gara, wala na mi ka-establish kung unsa among gusto i-istorya but kung unsa na imong gawas sa among bakba gigawas na lang sa among bakba. Unya kanang mo pa to'y episode nga
nag-number 1. Nga murag kanang for me wala gyud kay makuha ato nga walang mapupulot na aral. Pero ang pinaka kuan jud dito, pinaka-memorable kay dito na joke kay kabalo mo guys nganong dugay kayo ihatod sa inyo ang national ID? Kay gikataw-an pa na didto sa ilang opisina. Kay kung ihatag na nila diha guys, dili gina duha na wala na sila kuan ginatawag nga laughing stock. Laughing stock di ay na kanang ala kuha din ninyong national ID ni Ira Denia Ferrando. Hala na full name na government name na siya. Kuha niyo ang national ID ni Kate kay katawan nato ibutan nato diya sa projector. Mo tong pinaka-highlight for me, pinaka-highlight kayo na nakawan kanang sa episode kay grabe mabuang sila kinatawa ato ang national ID gyud bitaw pero mao bitaw no kanang wala lagi wala lagi mo ikuan like reel ba na or a video nga nag-explain nga nung dugay gyud kayo ihatod sa inyo ang national ID. Maybe kita na lang mo adjust no na kanang dili sa jud na nila ihatod kay himo katawuan pa na nila didto. Tapos kani ang pinaka dili kay nako ganahan na episode. Hala, naninuod jud ay. Ang pinaka dili kay nako ganahan na episode maybe ang first episode. Kay grabe ang binilangkad langkad jud ato na video. And kato nga first episode kay kanang grabe ang gara. Murag murag kuan kay siya. Murag kay very let's talk about me. Kay walay pwede ma-topic na pilot episode. But kanang mao siya ang episode nga dili na ko mabalik-balik kay cringyhan jud ko basta sa akong magsigig istorya sa akong kaugalingon. Aware ko sige istorya sa akong kaugalingon mo na ako'y podcast no kapangalan pa sa kuha so kuan kay no self-centered lagi kay ko nya nagka-season 2 bang yun. Mo tong dili kay na ako ganahan na episode kay 1 mapansin nimo nga naghubag pa kong chin filler ato at bakit? Nagpa-chin filler ko gikan ato. Nya maklaro jud kay sa video nga naghubag pa siya. Nya kanang napa jud kay plano ato magpa-lip filler nya ano ko nga magpa-lip filler ka ko di ka manghubag. Tas like kita na akong mga video sa TikTok manghubag jud siya so lain jud ay unta to nga pilot episode ko nagpa-lip filler ko. Nya diretso ko ni video mura guro jud kog pato. Mo jud kuan. Donald Duck na kanang katikaran pilot episode ang hubag ang lips. Nya kanang kato na season no, season 1 nami mga lapses ato mga lapses pa tawag mga shortcomings. Nay mga wa nangabot, nay mga ni cancel pero kanang okay ra po na kanang wala na dayon or unsa ba kay naman mga butang guys na dili nimo dapat focus. So nala to anad. Hey Google Play. Kuan, sana dalawa ang puso ko. Nya kato mo jud na episode guys kay kanang gina-look forward gyud nako kay grabe unsa man ang katikaran kung di ko mosulti about Lucky. About Lucky dahil Ginoo ko pwede di-center sa nato kadali. Ari kanang ang podcast dili na sige story Lucky. But tanawa nga mga upcoming episodes mo storya jud ko nganong tanan sala naa jud sa Lucky. Dili jud sa ako. Dili jud sa babae. Mo na siya guys. Nya kato pong season 1 kay kanang nisulti jud ko kay Sir Chess nabitin ko ba kay lagi experiment pa man and all. But karon natagaan na jud og natagaan na jud og kuan ba kanang another 6 episodes ang katikaran kay abi lagi namo nga murag wara ba. Mura siya wa. But naa jud ay maminaw. Hala, maybe ako lola na pud. So makadungog siya sa mga siya siguro naka 70K plays. Pero say madlo ko mo overshare kay diriya sa podcast no kay basig makadungog kung papa, kung mama kay akong mama pud maminaw. Siya kinsa man tik. Kinsa may mong kauban tik, pugi man lagi na. Mao tong episode nga nananaw mi ni Kobe ba. Katong episode nga nagtanaw mi katong episode with Kobe kay pag-release ato mo to'y pagbali na magbalay. So habang nagapack mi sa mo things nagatanaw mi og kanang
episode na kanang imposter syndrome. Ako mama pud mangutana unsa day nang imposter syndrome? Mo nang tanawon nimong video. Video? Oh, okay okay mo tanaw mo ani with your family kay dili man ko mosulti direk bastos, dili di mosulting bastos, pero siguro maklaro na ninyo sa title ayaw mo og tanaw ani kauban ninyong pamilya. Na sa description, "Please, warning lang jud, ayaw jud tanaw ani kauban ninyong pamilya." Anyways, balik ta, 'di ba? Anang Naingon ko gayina nga kanang mao na ni exciting na ang bagong episode, like exciting na ang mga feel diri, exciting ana, ingani, ingana. Aside sa exciting guys, maybe siguro makastorya kung mga controversial diri ana mga topics, but anyways, cancel culture is gawa-gawa lamang ng kuan, ng Illuminati. So I don't care, ano na pod, dili bitaw mag-care ko nga mo, "Uy simba ko dili unta ko ma-cancel sa mga taong naghihintay lamang sa aking downfall. I'll rise up." Eh! Simba ko. Di bitaw kanang mo lagi pod ako ang gusto kung ano na ani na episode dili na siya ay kaning nga season dili na siya playing safe ba, kuha na siya playing dangerous. Dangerous? Nalit yung mga snacks diri guys. Ano na yun? Bibitaw. Pero ganahan mo no sa baknan, mura jud kuan. Mura jud kanang mura jud correct. Pero, oh, maybe later on siguro sa season kay mag-ask ko sa inyo og questions. So naamoy part ani nga podcast guys. Kani ganahan ko ani nga season kay na jud tay activity. Like dili lang ako maagyas sa inyong kaubanan ni but ay dili lang maagyas akong pangutanon ani but pangutanon pod ta mo guys. And ang mas nakanindot is na maybe mo answer ko og mga controversial or mga ganahan ninyo nga gusto ipangutana sa ako, ganahan man ko ana kanang hapit ko ma-cancel. Ganahan ko ana kanang maklaro na nako nga na ako sa Reddit. Uy, wala ko nag-suggest, but but ganahan mo na siya guys. And yeah, siguro daghan na kay kog napasalamat. Maybe sa next episode daghan na pud ko gusto pasalamaton. Okay ra nga pingison sa mo guys. Bitin sa tamo ani nga episode. And maybe every Friday ba tong last time sa ambot on sa ang every adlaw, maybe Friday gyapon, every Friday gyapon ni ninyo makuha. But mo na to, mag-undang na ko diri 'cause kanang sa sunod na ko na episode nako'y gusto kayo i-share gyud, which is makaingon jud ko nga mas mailhan ba gyud ko ninyo ani. I feel like wala kay ko naka-storya about ani, and wala kay ko naga-share about ani kay kanang murag sa una kay hadlok mo basta basta oy dili na siya second episode, laya akong second episode. So ano siya guys, thank you so much Good Gals Studio A for making Katikanan Season 2 possible at bakit. And also, Alta Sociedad Car Rental Cebu. Kay kung wala sila, sa dili si Cebu. Ana lang na to ang storya na kana mo na siyang storya na tinud aray. Okay, follow po ko ninyo ang inyong addicting dili masugo nga dili na siya internet hati kuha na lang siya karon tambok na lang siya karon. See you sa next episode. And unta maminaw ba mo? Also, kuan la pod warning kanang maybe lala jud ako overshare yan nga episode. Lali man ka 1 year ko to wala nagkita. Ay wala tag kuan guys sa podcast. So, yeah. Thank you so much and have a great day.